Hangtod karon padayong gibahaan ang mga barangay sa Mabuhay, San Pablo ug Binaluan sa lungsod sa Taft sa Eastern Samar human sa usa ka semana nga way hunong ang pag-uwan-uwan. Ani ang report. Gibahaan usab ang tulay nga nagdugtong sa lalawigan sa Samar ug Eastern Samar nga mo'y hinungdan nga wa paagi sa mga sakyanan ang tulay. Gawa sa grabing pagbaha, nabantayan usab ang pagdahili sa yuta daplin sa karsada sa may barangay Burak. Miabot usab sa 2 metros ang giladmon sa baha. May mga mulupyo nga gahimo og balsa nga gisakyan sa mga pasahero ug mga motorsiklo aron makatabok sa pikas nga bahin sa tulay. Usa ka gatos ang bayad sa isakay nga motorsiklo samtang 20 pesos usab sa matag tawo nga mulabang. Moabot sa 1,000 ka mga tawo ang natanggong sa lugar nga pagawas og pasud sa Eastern Samar. Hinuon may laing kaagi ang rota sa Basay Kinapundan o South Road sa lalawigan. Matud ni Kapitan Ruben Duray sa Barangay Mabuhay sa lungsod sa Taft nga sugod nilang nabantayan ang pagsaka sa tubig sa ilang dapit niadtong Lunes, Disyembre 23 sa buntag. Moabot sa 20 ka pamilya ang gipabakwit sa simbahan. Samtang moabot usab sa 1,400 ka mga mulupyo sa barangay ang apektado sa pagbaha. Nanawagan usab ang kapitan og tabang alang sa mga pagkaon, hygiene kit ug tubig mainom. Sa pakighinabi kang Mayor Gina T. sa lungsod sa Taft, nga napo ka mga barangay ang gibahaan ug hapit 70% sa mga mulupyo niini ang apektado. Gimanduan usab sa mayor ang mga rescue team nga susihon ang mga dapit nga gibahaan aron masayran ang kahimtang sa mga mulupyo. Nanginahanglan ang lungsod og tabang sama sa pagkaon, hygiene kit, medisina ug tubig mainom. Gabantay hinuon ang mga sakop sa Taft Municipal Police Station aron mopahibaw sa mga motorista nga adto moagi sa Borongan, Kinapundan, Basay Highway. Humihingi po kami ng tulong kahit kunting tulong man lang po na pamasko kasi Pasko ngayon. Siguro pag tumagal ng ilang araw ito, mangailangan na kami ng tulong sa nasyonal. Pero lagi naman yung province sa munisipyo. Ano pong mga tulong na kailangan ninyo? Pagkain. Number 1 yan, sa tubig. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisda.